Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan o mga kaigsonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ng TBC, mamunas at kamong pagadapiton sa pagmatos at ng tulmanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nga magkapagatod sa tao ato sa kaluwasan. O kiningin yung alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermohinis Magrayo, mga panghinaot nga anak na kamo sa inyong mga likuranan o bansa sino mga sa mga radio o sa naglantas sa Facebook o sa YouTube o sa tanan nga nagsunod nini ang programa mayong gabi kanatong tanan o uh, kini nga programa padayon nga inyong mapatalinghugan din sa Sibihan sa Power Region so sa Alas City mulung tanan sa Alas Utos ka o sa Radyo uh, Waikura 3 FM sa Balingasag mabati o sa Bugsogo Alas Utos mulung tanan sa Alas Nuibis ka o sa Radyo Ultra mabati Alas Gis mulung tanan sa Alas Unsi sa Kabuntagon o sa Tiliradyo Arpin mabati ka na magsugod sa alas 12 bulong tadang di sa launas kapunon din sa Mindanao sa Visayas area adunay 26 ka mga registration din na, sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ong ginihingo na karon ni kauban panatong natong uban mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigala ng mga kaigsuunan? Kini si Brother Jigi Makarayo makiguban sa pagtuod sa kamatoran aron ang mga todo kaninyo. Aron dili sa paglang ay ihatag pa kamo sa so, uban pang mga ministro. Kumusta sa kong mga kahigala ng kaigsuunan? Kani sa mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mo sa magiguban kaninyo ni na alang sa pagpadangat sa kamatoran ug karon pa ila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsaunan, ganyan sabi niyong alagad sa kahanginan, Brother Robert John Matauran Empedad, Nga mausap nga makiguban kaninyo ni Ining Takna aron sa pagtaon o pagsatot pag kaninyo sa kamaturan? Magpauban uban magpa-ilapang upang ministro? Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsaunan, ganyan sabi si Brother Romira Macamos, katamayayong sabi karoon sa pagtaon kaninyo sa kamaturan, aron makapadangat nga kanatungad to sa kalawasan. Magkaroon magpailapang usap ka ministro. Kumusta ka ninyo mga galano mga iksunan? Kaya yung sa kanginan ni Bangilista Brother jisrael magarayong ang mga isang ang ni Tagna. Harap sa pagpadayon mga ni ibalik ko kamo kang Hermenis magarayong sa pag-isgot sa timpang. Ang tema nga itong pag-isgotan ka mga kagalano mga iksunan, Brad Jiggy, Brad Lloyd, Brad Robert Jan, Brad jisrael Brad Romy, ang kabahin may tungod sa lakaw lang sa itong kapanahonan o gingon man sa sa kasiguruhan ato sa pagpangalagad nining atong kapanahonan asa ta makabaton og kasiguruhan pagabot labi na sa dagan sa makuyaw nga dagan sa panahon o kana moy atong pagatunan tungod kay sa balaang kasulatan mas importante para sa tao o pinakabililon para sa tao nga masayod siya sa kamaturan di nagkahiusa ang amahan o ang anak daan pa man na, sa unang panahon nga ang amahan magkahiusa gyud sa uh, amahan o ingon man sa uh, anak o bisan pagani sa mga uh, sa plano sa Dios nga buhaton niya ang tao sa pagplano pa lang gikauban niya ang nag-uba na silang tulo kun say proiba ni nga may plano ang Dios sa pinasugdan para sa Israel sa so, wala pa buhatan ang tao nga giplano nga kana buhaton Unsay niya na asya kauban kun say proiba ni na mga ratong basahon diri sa sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 nga lapos 27 Pagmiingon ng ang Diyos, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato ug magbuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga mga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Huwag gibuhat sa Diyos ang tao sa iyang kaugalingong dagway sa dagway sa Diyos gibuhat niya sila lalaki ug babay gibuhat sila. Busa sa nabasa nga uh, mga sitas matinaw nga dunay giingon ang Dios nga buhato nato ang tao sama sa atong kaugaling dagway ingon nga kasama nato gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babay sa dagway sa Dios gibuhat ang tao og duna siya kauban kay mato pa buhato nato ang tao wala na ingon nga buhato nako ang tao buhato nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway busa do na siya'y mga kauban posible nga duha o tulo pataas pero sa biblia pila lang Brad Lloyd ang gikasulti nga matod pa buhato nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway pila sila tulo sila Brad Makarayo unsay atong pru pruiba na to sa nakasulat diri sa amplified bible sa Genesis chapter 1 verse 26 mo kanina nakasulat Then God said, Let us, open and close parenthesis, Father, isa, Son, kadua, and the Holy Spirit, tutulo sila, mm -hmm. make man in our image according to our likeness. Open and close bracket, not physical, but spiritual, personality, and moral likeness. But, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the cattle, and over the entire earth, and over everything that creeps and crawls on the earth. Oh. Busa, pila sila brad yan? Tulo sila brad makarayin. Oh. Kinsa? Ah? Maong Father, oh. Son, ug the Holy Spirit, amahan oh. anak o ang Espiritu Santo. Oh. Busa kana ang pruiba Nga sa plano palang daan sa pagbuhat sa tao, hindi nag-uba na sila. Ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo. mo na'y among gingon. Nga kining tulo na ani. Ah? Sila ramay magsabot-sabot ini. Ha? Eh. Ah? Ha? amahan, anak, o espiritu, santo. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Og bisan pa, ang mga alagad sa unang kapanahunan na sa ilang baba ba na ang Espiritu Santo nga nangamuyo pamanggani si David nga dili pagkuhaon ang Espiritu Santo gikan uh, kaniya on say ni ana Brad Rome. Ang ni ana Brad makarayo atong pagbasahon dinhi sa nagsulat sa Salmo sing kapitulo sing kita yono bersikulo je santu jong je. Buatan muaku gusa ka ulai nga kasing-kasing u -kasing, Dios. O Diyos. Og baguang ang ka nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikwa igikan sa imong atubangan. O ayaw pagwaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa matin nga si David nagingon ingon nga ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa to pa nasayod na sila. Nga dunay Espiritu Santo. Wala pa ang panahon sa atong Ginoo Kristo. Besan pa sa panahon ni Juan nga Bautista nagpahayag siya bahin sa si Espiritu Santo. Unsay pruiba ni ana Bradyan nga nagpahayag si Juan nga Bautista sa bahin sa si Espiritu Santo. Ang pruweba ni Anak Brad Makarayo, atong basahon diri sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan, Kaninyo magabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamahanan kay kanako. Nga bisan pagani sa hig higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo og kalayo. Busa matinaw nga naghisgot si Juan nga Bautista bahin sa Espiritu Santo. Pero sa paghisgot niya, managkalahi dito sa kang David, kasi si David ni ingon ayaw ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa ato pa, importante, ubililhon ang Espiritu Santo. Pag sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, si Juan nga Bautista, nagpahayag siya, nga dunay bautismo sa Espiritu Santo ang kalayo, pero ang mabautismo, katong musunod ganiya nga gamahanan pa kay kaniya. Wala may lain nga musunod ni Juan nga Bautista. Di sa nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, bersikulo 32, sa Bibliang Katoliko, bisa sa 29 bilang, gitinaw na nga, ang musunod ka niya, mao ang atong ginoong Isu Kristo. Busa, ang mubautismo sa si Espiritu Santo kalayo, mao ang atong ginoong Isu Kristo. Dili, tao mo ibabautismo nga ordinaryo nga tao sama makanato. kundi Kundili, ang mubautismo, mao ang Dios. Uh, ang atong ginoong Isu Kristo, mo ay magbautismo sa si Espiritu Santo kalayo. Yun sa sa paghisgot, sa atong Ginoo Kristo ang Espiritu Santo sa pagpahibalon niya ngadto sa iyang mga tinunan. Bisan pa sa ilang buluhaton, naana ang Espiritu Santo kabahin na ang Espiritu Santo sa buluhaton nga ipabuhat sa atong Ginoo Kristo ngadto sa iyang mga tinunan. Unsay proy Kanang makadaghan namong gibasa kanang buhat 1 bersikulo 8 nga nag-ingon si Kristo nga madawat nila ang gahum madawat sa iyang tinunan ang gahum pagmukunsad kanila ang Espiritu Santo sa unsa paagi nga padawaton sila og human mo kun sa ang Espiritu Santo tungod kay duna silay buluhaton o misyon diya sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 12 magwali sila og mag-ayo sa mga balatian kana makadaghan na namo nang gipamatud dinhi sa ere kung nantaon ninyo sa Facebook o sa YouTube ang mga previous na mo, nga mga wali, mugawas na din gibasa na mo ng mga sitasa. Karoon kayo sa marais na to, tungon kay napakadaghan na nga itong pag ng pagpahayag bahin sa kasiguruhan na to, sa pagpangalagan. Ingon ni Ana, kanus anak tuman man, ang giingon gi ni Juan nga Bautista nga naidaya, katong gitawag og bautismo sa si Espiritu Santo kalayo. Ang bautismo si Kristo, Iyan ang gipahibalo niya matinunan nga madawat nila ang gahong pagmukunsad ang Espiritu Santo. Sa pagkatuma na nga kunsad ang Espiritu Santo, sa ito, panapuno sila, mapuno sila sa Espiritu Santo. Unsa dayoy na idayag. Kaya pagmukunsad ang Espiritu Santo kanila, madawat man nila ang gahong. Munang naas na nakasulat sa buhat 2.1 o 4, nga giingon pag -abot sa adlaw sa Pintikustis, dihay may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw. sa matag usa kanila. Ha? Ngayon na nga sila napuno sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa, nga dunay na idayag, nga giingon, nga dunay huro sa usa makusog nga hangin, o mipuno sa tibok balay, din sila dito nagtapok o naglingkod. Dia adayo yung mapakita kanila ng mga dila nga daw kalayo. Dili literal nga kalayo tungod kay daw nga uh, uh, giingon nga dia ay may pakita kanila ng mga dila. Daw, kalayo. Dili literal nga dila, dili literal nga kalayo, kado, kay daw, kalayo. Sa unsang pagi, nga naidayag to nga nai patong sa ibabaw sa matag-usa kanila, tungod kay sila na puno sa si Espiritu Santo, panahon pagkunsan sa si Espiritu Santo kanila. Dabi ni Ingon man ang atong Ginoso magadawat mo gaong sa diyang kakonsara na kamo sa Espiritu Santo. Sa ato pa, katunay ang giingon ni Juan nga Bautista, nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo nagsimbolo de ito o gahum nga ang mo bautismo ni ana mao ang atong ginuso Kristo o padawaton sila ni atong gahum nga gisimbuluhan ang gahum og kalayo ang kalayo nagsimbolo sa gahum sa Dios diin nadawat sa mga apostolis alang sa ilang misyon pagwale o ingon man pag-ayo sa mga balatiang nas Lucas 9.2 na mao na nang diya sa kamot sa mga apostoles nagbuhat ang Dios og dagkong mga milagro pinaagis kamot sa mga apostoles mao nang kadaghan nga gibasa karon kanus na hitabo nga ni kun espiritu santo ni adtong adlaw sa pentecostes kun may mo insist nga ang among pagpamatodo istan sa dapit sa espiritu santo nga dili kini tinuod tungod kay kun man sila mag uh, paguna nga kami dili tinuod tungod kay nangulahi. Oo, oh, nangulahi base sa prinsipyo sa uban. Nang mo mo pagpamaton sa Espiritu Santo, mikun sad na ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes 2833 AD. Pangutana, nganong nagpamatuod man mo nga ang pagtulon ang PBCM natukod man 1967, na restro 1971. Kana moy atong tinaon ni ining kagabihon karon og naunsa kana, ngano nga ang stand na mo sa pagpamatuod na sa Espiritu Santo? Do na ba may pagsupak? Ni anang gisgutan na dawat ang Espiritu Santos sa Adas Pentecostes, wala kay na-record na sa Biblia. Pero kineng pagpamatuod na mo sa dapit sa si Espiritu Santo, nakasupak ba sa Biblia? Para ka na dili. Wala may nakasupak. Igo na namong gibasa ang Biblia. Pero doon na may magdahong nga kami, dili, tinood, o okay lang. Sa, sa pagdahong tungon kay doon naman tay freedom. Nalatid man na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4 o Section 5, doon na tayo freedom of speech of freedom of religion, sa ato pa, do na kay libertad sa pagpadayag, sa pagsulti, sa pagpamatoon. Do na kay libertad, kagawasan, sa pagpili, asang baruganan, piliun mo. Katungod po na nimo unsa ang paglantaw nimo sa dili nimo kaparehos o dili nimo kauban sa imong pagtulunan. Okay na. ingon ana nga sistema. Pero, kung kami pangutanon, on cento por sinto ang pagpamatoon na mo, tinuod. Ha? binasi sa Biblia, ingon anak nga sistema, ngano man, kung nagpamatuod me, niya na, ngano nagpamatuod man may, nga ang Espiritu Santo na dawatan naman, ni atong Adlaw sa Pintikustes, ang gisaaran ang mga apostol man, asa mang mo nga, ang PBCM mo pamatuod pa sa Espiritu Santo. Kana mo'y among tinawon para nga mahatagan o katinawan, kung doon na may nalibog, ang huna-huna, nga gusto pa nga magpakisayon, unsa ang doktrina sa PBCM ingon ni anak nga sistema. Karon, kung saan sang paagi nagpamatod ni Espiritu Santo, tungod kay nasayod kami. Nga ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan katoy dili pa hingpit. Kinsay nagpadayag? Ha? Ang usa sa napuno sa Espiritu Santo, bisan tuod si Apostol Pablo, kwaon nato niya, ni gawas na ang uh, pahayag. Niya Bisan si Pablo kinaulahian nga mga apostol, o sa mga apostolis, kinaulahian siya. Pero napuno siya sa Espiritu Santo. Masay proiba, basahon ko sa buhat kapitulo 13, versikulo 9, giingon sa pagpayag, apan si Saulo, ngagingan lang usab si Pablo, nga puno sa Espiritu Santo. Sa to pa si Apostol Pablo, nga siya si Saulo, o si Saulo mao si Pablo, na puno sa Espiritu Santo. Sa to pa, kabahin siya, sa napuno sa Espiritu Santo. Pangutana, nga nung nagpadayag man mi, bahin sa Espiritu Santo, tungod kay sa unsang paagi, Si Pablo nga napuno sa Espiritu Santo dunay gipahayag. Nag-declare si Apostol Pablo nga ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo dili patuhing pitog katoy patina. Pero bradjige, basig makaingon ang uban, istorya ra mana sa PBCM, mahulog man nag private interpretation. Kana ba ang kapitulo nila bersikulo laway. Be pamatud-an bradjige. Aduna uh, sa Biblia mahulog ba nag private interpretation? Mahulog ba nga kapitulo dila bersikulo laway? Dili yun na, Brad Makarayo. Ato lang, ato na mabasa nga, ato na nadawatan pati nga ra. ato na diri sa kaduang mga taga-Korinto, kapitulo uno bersikulo 22. Siya ang nagmarka kanamo ug naghatag sa yang espirito ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga rgy dito ilang nadawatan bad Makarayo ug kun ataupun ang basaon sa laing translation gitawag na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basaon ang the book sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership and given us his holy spirit in our hearts as guarantee that we belong to him. And as the first, first installment of all that he is going to give us sa to pa, nagpatik sa iyang marka, dinhi kanato marka sa iyang pagpanag-iya, o naghatag nato sa iyang Espiritu Santo, dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga mo'y pagpasalig sa sakop kita niya. O mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag ka nato. Ubo sa mo na Obosa, ang balaang rason. Ngano nga kami nagpamatuod, bahin sa Espiritu Santo, sa unsang pagi, tungod sa hinungdan, nga doon na pa'y, uh, duna pa'y, uh, pagpamatuod namo bayan sa Espiritu Santo tungod sa hinungdan nga katong ilang pahayag katay patinga lang og dili pa hingpit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan sa to pa kay patinga dili pa hingpit nga pagdawat do na pay kasunod ang kasunod ang katong pagdawat ni atong 233 id, sila nagpamatuod nga napuno sa Espiritu Santo sila natuman ang gisaad sa atong Ginoong Kristo doon na na po'y kasunod nga magpamatuod kung kinsa ka na, ka na ang rason nga katong musunod para sa magpatahi kag pantalon parsiyalan siya lang ni 500, ang pangayo o sa kalibo sa nagtahi sa ato pa 1,000 ang bayad na ngayong down, down payment ang nagtahi o ang sastre so gidaw na ni 500 pesos pagkuha ni mo sa pantalon nga imong gipatahi ay lain na pong 500 pesos paid na ang bayad mo kuha na pod ang imong gipatahi nga pantalon ingon ana nga sistema kung katopati nga ila, mauna sila nagpamatuod. bayin sa Espiritu Santo nga ilang na napuno sila. Mauna na ito, nagbuhat sila sa ilang misyon, pagwali o pagayo sa mga balatian. Dabi kay doon na may kasunod. Hain man eh. Mauna ning hinungdan nga nga nagpamatuod me sa dapit sa Espiritu Santo. O nga, nga among gikuha, gibasa ang Hinesis Kapitulo 1, 26-27, Unsay kalambigitan, dakog kalambigitan, nga sa gikaingon na mo, daan pa sa unang panahon pag plano pa gani nga buhaton ang tao naguba na ang amahan o ang anak nagsabot na sila nga buhaton ang tao ni ana poy la e na pong gipahayag nga din hinapod sa Biblia sa bagong tugon pag-abot sa atong Ginoo Kristo nagkahiusa ang anak ug ang amahan asa diha sa Espiritu Santo sabot-sabot lagi ni unsay pruweba ni anak Brad Israel ang proiba Brad Makarayo at mabasa diri sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Matiyo Kapitulo 6 siyang putnot giingot. Buot mo ang amahan siyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubogkos nato sa iyang alar arong mahiusa taniya. Sama nga ang amahan o anak na sa Espiritu Santo. O busa, ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Sa unsang nagkahiusa sila. Nagkahiusa sila sa bahin sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo ipadala dinis kalibutan huli sa atong ginoong Heso Kristo. Wala man na magbulag. Ang amahan o ang anak o ang Espiritu Santo wala na magbulag. Sa plano palang daan na ana ng tulo Ha, mabita na igiingon nga nahiusa ang amahan o ang anak ng Santo sa unsang paagi sa mga plano unsaman ang dangatan sa kalibutan. Ugun saman man ang sistema sa pagtudlo sa mga tao, nabahin-bahin man paninitan karon kamo nga naglantaw sa YouTube o sa Facebook o naminaw karon sa programa namo sa Power Radio huna-huna aganis makadaghan nakaabot ba ta didto sa panahon sa mga apostolis wala nakaabot ba ang mga apostolis nakasapon pa ba sila dito sa panahon sa mga propeta kato nagpahayag si David o oh, Dios ayo pagwa ang Espiritu Santo gikan kanako wala kasapon ang mga apostolis sa ato pa, wala sila magkayusa sa panahon diin nga nangalagad sa Dios, nangalagad ni alagad si David dito sa Dios. Wala pa nangalagad ang mga apostolis dito sa atong Ginoo Kristo. Pero gisgutan na nga na ang Espiritu Santo. Pag-abot pod sa atong Ginoo Kristo, gisgutan na pod ang bahin sa Espiritu Santo. Dabi kay gisgutan man ni Pablo nga usa sa mga alagad sa atong Ginoo Kristo pati nga lang ilang nadawatan. Mao na ni nga dunay gikahiusahan nila nga ang Espiritu Santo ipadalas sa kalibutan dona na dayoy tumong sa unsang paagi kana nga ipadala ang Espiritu Santo din sa kalibutan tungod kay dunay uh, dunay tumong unsa ang Espiritu Santo mo ay mutunlo sa mga butang ug mo pahibalo sa mga tao mo pahinumdum bahin sa gisulti ni Kristo. ingon anak nga sistema may pruiba ba kita ni anak Brad <coughs> Aduna ah, gyud birag makrayo. Atong pribahan din sa nakasulat sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 25 antud sa 26 ug atong libro kining ang pulong sa Dios. Nagayong dinhi kining mga butanga gisulti kun ang daan kaninyo samtang kauban paninyo Apan kun makagikan na ako ang magdadasig na mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang mag tudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinundong kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. sa ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoso Kristo ipadala sa amahan kalibutan. Ang purpose para nga ang Espiritu Santo maoy mutudlo sa mga butang. Kana moy atong nabasa sa Biblia. Karon tan-aon ta, ang Espiritu Santo sa gibasa ni Brad Rumi sa ang pulong sa Dios nga Biblia o nga translation, ang Espiritu Santo magpahinumdom sa gisultis atong ginusto Kristo gawas nga mutudlo siya sa mga butang may buluhaton pa pud siya iyang ipahinumdom ang gisultis atong ginusto Kristo unsa ang usa sa gisultis sa atong ginusto Kristo Brad Lloyd mo kana siyang sadak kasakitan makarayo nadiri Brad makayo basa na to sa Mateo kapitulo 24 bersikulo Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ingon wala mahitabo suka so sa sinugdan sa kalibutan ug hantud karon ug dili na mahitabo pa. Oh. Busa, ang usa sa gisultis atong Ginoo Kristo, dunay mo abot nga dakong kasakitan. Kana siya, unya kinsay mo pahinumdom ang Espiritu Santo. Pero moabot man ang dakong kasakitan na anay gikayusahan sa amahan o sa anak. Nga ang Espiritu Santo ipadalas amahan pulis sa atong ginuong Hesus Kristo. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Ngano nga ipadala tungod kay dunay purpose. Ang purpose kay may dakong kasakitan na moabot. Kanang dakong kasakitan mao kana ang gitawag nga kalaglagan. O hain man kana. Bisan pas ang tugon gisgutan na na. Unsay pruiba ni ana kung basahon ta sa Biblia Bradjigi. Ang prohibo niya na brad makaraya to, lang basaw sa Sofonias, Kapitulo 1, versikulo 15, paingon sa 16. Kanang, kanang adlaw mo ang adlaw sa kaligut-gut, adlaw sa kasamok, o adlaw sa kasakit, adlaw sa kalaglagan, o sa kalumpagan, adlaw sa kangit-ngit, o sa kadulom, adlaw sa mga panganod, o sa mabagang kangit-ngitan. Adlaw sa trompeta, o sa paggubok, batok sa mga atagas ng syudad, o batok sa hatag-as nga mga salipdanan. O busa. sa nakasulat sa Biblia tinaw. Sa bersikulo 15, kanang adlaw maong adlaw sa kaligot-got, adlaw sa kasamok og kasakit. Adlaw sa kalaglagan. Nagsunod-sunod ang gipahayag. Pag-abot sa atong sa Kristo dakong kasakita na adlaw sa kalaglagan. Unsay malaglag? Ang nagpuyo nga may gininhawa dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsay pruiba ni ana Brad ang ni niya na brad makarayo at orang diri sa Sofonyas, Kapitulo 1, versikulo 2 of 3. Akong pag uton sa hingpit gayod ang tanang mga butangi kan sa naong sayuta, nagaingon si Yuba. Akong pag uton ang tao o ang mananap. Akong pag uton ang mga langgam sa kalangitan, o ang mga isda sa dagat, o ang mga kapangdulanan sa mga dautan, og akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Yuba. Kana mao ang pruiba nga unsang paagi o sa unsang paagi o unsay pagalaglagon pagabot niya ng dakong kasakitan, adlaus kasamok o sa kaligot-got. Sa atong nabasa sa Biblia, mao kana ang mga ah, pagwagtang sa Dios sa unsa pagutot sa Dios sa mga butang gikan sa naong sayuta ang pagautot -ut niya tao og ang mananap pagaut-uton bisan panglanggam sa kalangitan nga naglupad bisan pa ang mga isda sa dagat sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia monay giingon nga dakong kasakitan, nga mahitabo sa tibu o kalibutan kana moy atong nabasa nga nakasulat sa Biblia pero luyo anang tanan nga diingon pagaut ko ang mga tao nagaingon si Yuba mga mananap pagututo nako matod pa sa atong Ginoong Hihuba kana ang atong nabasa wala na bagyoy plano ang Dios nga bahin sa kaluwasan sa tao ang tubag Biblia ang atong patubagon brothers sa pangutana ko mao wala na bay plano ang Dios nga luwason ang mga tao unsay tubag sa Biblia, Brad Israel. Ang tubag niya na Brad Makarayo ang Dios na ninguha gid siya nga ang tanang mga tao maluwas unta. Niya ang puriba niya na Brad Makarayo tong basahon na sa sa unang Timoteo, kapitulo 2, bersikulo 3, lapos ta Kini maoy maayong pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluwas. Nga naninguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managkakabot sa kahibalo sa kamaturan. Kung sa sa Dios, Brad Jesril Nga ang tanang tao, maluwas unta. Busa. Dili kay usa duha lang, lima taon pulo, ka mm. katao, 30 50 usa gatos, tanang tao. Gitingwa sa Dios nga maluwas. Pero nga naman, nga dunay, nagting, dunay pa may tinguha ang Dios. Di na lang siya magtingwa kung ang tanang mga tao maluwas. Sa pa, na ay maluwas, Naagi po'y dili maluwas. Maoragin na ang mahitabo. Dabi karon sa plano kay ututon niya ang mga tao. O ang mga kapangdulan. Dili sa ibaw sa nao sa yuta. Nga mapangdol ang tao sa pagbuhat, sa pagbuhat sa kasaypanan. Kay giingon sa panultihong kumon. Ni akita sa ibabaw sa kalibutang madanlog. Madanlog nga mahidalin as kita sa pagbuhat sa kasaypanan. Ingon ana nga sistema. Pero sa atong nabasa sa Biblia, tinaw nga sa tinguwa sa Dios maluwas ang tanang mga tao ug managpagkakabot sa kahibalo sa kamatuuran. May tinguha ang Dios kaluwasan sa tanang mga tao ug makakabot o masayon sa kamatuuran. Hain ba ning kamatuuran? kamatuuran? nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa Dios diri sa kalibutan alang sa kaluwasan. Sa tao magkinaunsa man ang kalibutan, muabot man ang dakong kasakitan o kalaglagan pag-ut-ut man sa Dios sa mga tao nga apektado ang mga langgam bisan pa ang mga isda sa dagat dili bali kun moabot paningkamutan lang sa tao nga nakasunod ka usahan, sa gikahiusahan sa amahan ug sa anak sa kaluwasan sa tao nga mao ang Espiritu Santo unsay pruweba ni anak Brad Jan. ang pruweba ni anak Brad Makarayo ato ra masahon diri sa the fashion translation John Chapter 14, verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of Truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world will not receive Him because they can't say Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you, and He will live inside you. Kung ato pa sa Tibuano ng paghubad, ang kanako nagahatag kaninyo gahom sa pagtuman sa sugo. Huwag ako mangayo sa Amahan og siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balagdang tataman hmm. brad makarayo nga uh, tinaw ang Espiritu Santo manluluwas. Mm -hmm. Busa, sa man ang dakong kasakitan brad yan asa makaplagan sa taong kaluwasan, diha sa Espiritu Santo. Oh, diha sa Espiritu Santo tinaw sa gibasa. Maunay hinungdan Ngano nagpamatuod mi sa Espiritu Santo nganuman tungod kay Espiritu Santo ipadala sa kalibutan. Lahi sa gisultis atong Ginoo Kristo nga to sa matinuan magadawat mo gahong, sa diyang konsara na kamus Espiritu Santo diri pod ipadala ang Espiritu Santo makiguban kaninyo aron nga ang Espiritu Santo ipadala sa amahan nga ang Espiritu Santo man luluwas Espiritu Santo sa kamatuoran. O na, mo nang giingon ni gibasa ni Brad Israel sa giingon ni Pablo, nagtinguha ang Dios nga maluwas ang tanang mga tao ug makakabot sa kaybalos kamatuoran. Buti pasabot sabot kabuton mo ang kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa at, sa amahan nga gisaad sa atong Ginoo Kristo. Apang utana sa gibasa namong sitas ganiha, daan pa sa pagsugod pa nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak. Apang utana. May kalabtanan ba ang atong Yesu Kristo sa pagpadala sa Espiritu Santo? Ang tubag, duna. Kung ang nagpadala sa, sa Espiritu Santo ang amahan man, na apoy pahayag si Kristo, nga usapon siya sa nagpadala sa Espiritu Santo. Atong pruibahan. Bebradrome. bradrome. Nabag sa mabasa na to, nga bisan pa ang atong Yesu Kristo nagpadayag siya, nga siya nagpadala sa Espiritu Santo, na ba? Dura gyud brad makarayo gatul ang basawang gi apun kini ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 15 bersikulo 26. Miun dayon si Jesus kanila. Ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Ngagikan sa amahan siya mao ang magdadasig o siya usab ang magtudlo sa kamaturan o kung wabot na siya Musulti siya, mahitungod kan na ko. O, oh, di, tarawa, musulti. Muna ang giingon nga mutudlo. Musulti siya, inikabot na niya, una, ang Espiritu Santo ipadala sa atong Inuso Kristo nga gikan sa amahan. Gibasa na to sa 14, versikulo 25-26, ganiha, sa ang pulong sa Dios oh, gipadala sa amahan, ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Dito sa Juan 14, 15, 17, gibasa sa kauban ministro, Brother jan. na dito nabasa nga ako maga, mag, magahangyo sa amahan nga kamo iyang paghatagan og laing manluluwas nga mong Espiritu Santos kamatuoran o na ang amahan mo ay nagpadala amahan mo ay naghatag na nabasa sa gibasa ni Brother Rumi 1526 sa Juan giingon sa atong Hesus Kristo sa ang pulong sa Dios nga translisyon apan ang Espiritu Santo nga ipadala nako ha gikan sa amahan Satu pa mo na giingon. si Kristo usas nagpadala sa Espiritu Santo ang amahan usas na nagpadala sa Espiritu Santo unsay purpose nga gipadala sa Espiritu Santo ay dakong kasakitan mo na'y hinungdan ngano nga kami kanunay gidala na mo sa ire ha kay ni standa mo nas na sa Espiritu Santo Muna mo na gina mo 100% kung kami mo ay pangutan-on Dili may maulaw sa pagpamatuod sa Espiritu Santo. Ngano? no, doon may sultihan sa Espiritu Santo. Doon na sa Espiritu Santo. kun mo ingon man may ang istanda mo, naas pagpahayag sa Espiritu Santo o naas pagpangalagan sa Espiritu Santo, ngano'ng dili na mo ikaulaw, na may mabasa sa Biblia. Nga doon ay pag-alaga diya sa Espiritu Santo. Mabasa ba na na sa Biblia? Brad, uh, Lloyd? ah, Lloyd? Mabasa, ganyan ka na, Brad Makarayo. Nga yeah, doon nagyo bagong pagpangalagad Brad Makarayo. Basaan nato una ang King James Version sa Roma Kapitulo City Versículo 6 yung na sa pagpahayag Apang gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magaalagad kita diya sa bagong kinabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat nga kanagdaan. so nagay bagong pagpangalaga sa espiritu Brad Makarayo Ug kanang bag-o sa espiritu, gitinaw kana sa pagpahayag nga bag-ong pagpangalagad ka na sa Espiritu Santo dirisa ang pulong sa Dios nga translation. Sa Moria pong gasita sa Brad Macarayo sa Roma kapitulo City, versikulo 6. Mo kaning gipahayag, apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pagpangalagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa ato pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kung doon naman may pagpadayag sa ire sa bisan asa nga rejustisyon nga amo among pagpangalagad na as Espiritu Santo ang pagpamatuod namo mo na as dapit sa Espiritu Santo kana mo inabasa nato sa Biblia. Kung doon na may pagpangalagad na mo, kana doon na ito mo. Anong kami nangalagad sa Espiritu Santo? Kaya nasayod kami nga ang Espiritu Santo manluluwas. Magkinaunsa man ang kalibutan. Doon na Espiritu Santo ang kasandigan. Nagipadala sa amahan ug sa anak dinhi sa kalibutan para nga ang tao makabaton og kaluwasan. Magkinaunsa man ang kalibutan. Laglagon man sa Dios ang kalibutan. Muabot man ang dakong kasakitan, paning lang nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo kana ragyod mao ang dauganan sa tao ha ingon ana nga sistema karon din hina ang mga nagpasakop sa PBCM sa mga bagong membro karon nga nagsigig ang mga membro ni sa uh, pagtulun ang PBCM o ni sa pagampo sa PBCM ang matagbaruganan dunay sistema o practice sa pagampo depende sa sistema sa pagampo, di na agipasunod sa baruganan. Di iyang napasakupan. Sa side po sa PBCM, pagka musulol ka, tudloan ka sa pagampo. Sa pagampo, ang gitudlo ni Master Dineka na mo. So, sa sadya nga itudlo na, diya ka na mo. ba ang pagtudlo? Makatarong nga nun. Ngano? Ang pagpangalagan. Diya sa Espiritu Santo. Siyempre, kung mahitabo ang Dakong kasakitan sa tibu kalibutan. May tabu man ang kalaglagan. Kung ang Espiritu Santo man luluwas man, way rason nga ang mga muyo og mag-ampo kaniya. Isip siya man luluwas, dili luwason uban sa pagkamatarong. Ha? Kanara. Be, do na ba'y pruiba? Ni anak sa Biblia, Brad Jiggy, nga magkinaunsa man ang kalibutan. Ha? Importante nga magampo diya sa Espiritu Santo diin ikaw nga nangalagad ka sa manluluwas ng mga Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoo Kristo nga gipadala ni Kristo og sa amahan dinis kalibutan dunabay na bay pagampo litra por litra mabasa nato bradigi diha sa Espiritu Santo aduna gid brad makarayo og litra por litra gyud ang mabasa brad makarayo dinis sa Hudas kapitulo 1 bersikulo 20 Apan kamu mga hinigugma, kinahanglan mo nagtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuan. Pagampo kamu diha sa Espiritu Santo. Ubos ha, na magampo sa Espiritu Santo. Muabot man ang kalaglagan sa tibuok kalibutan. Dakong kasakitan. Ha? Paningkamutan lang nato nga naata nang alaga sa dapit sa Espiritu Santo kana ang atong nabasa sa Biblia. Kana pod ang sandigana namo o gisaligan namo nga pagpamatuod na mo mingon pag kami pangutanon ikaulaw ba namo ang pagpamatuod sa Espiritu Santo dili tungod kay kun mo ingon mi nga importante ang pagpangalagad sa Espiritu Santo makatarunganon ba makatarunganon ngano Biblia mo ay nagpahayag ang atong Ginoong Kristo mo ay nagpahayag ng Espiritu Santo manluluwas <coughs> na ingon ana nga sistema busa walay lunga ang PBC kung nag man ang katuigan, nagirugman ang panahon padulong sa dakong kasakitan. Kay mahitabo man na, muna ay giingon sa atong Yeso Kristo. Matthew 5, versikulo 18. Walay pagkasailuan sa kasuguan, bisan usa ka kakunlit, uusa ka tulpok hangton ang tanan matuman. Tanang gikudlit sa Biblia, gibutangag tulpok, nagpasabot, diha kutob, ang gibadlit, ang gikudlit nga mauna ang dagan sa panahon, nga dangatan o sa kalibutan. Mupadulong gita diha pag mo padulong diha paningkamutan lang ang Dios nga ang Espiritu Santo nakapangalagad kita ingon ana ng nga sistema mao na nga way lunga ang pagpamatud sa mga ministro sa PBC bahin sa pagpahayag o pagpadayag sa kaluwasan sa tao di naa sa Espiritu Santo nana nga sistema sa gikaingon ako, doon na may mudiskas ilang una-una. Sa ilang nabati, nga gisulti na mo, karon ni Gawas, among baba, pasensya na lang. Nga naman, tungod kay nalatid man sa Philippine Constitution, doon naman tayo kagawasan. May kagawasan ka sa imong pagpadayag, may kagawasan ka sa imong pagsupak, diya sa imong nadunggan nga among disulti. Pero may kagawasan po ni sa pagpadayag. Inana nga sistema. Ang ato, sinagtanay lang sa usag-usag. <clears throat> Mahora man na. Ang pinaka-importante. Sa atong nabasa sa balang kasulatan tinaw, karon din hinata kung mo abot man ang dakong kasakitan, litra por litra bagyo, Nga diya sa Espiritu Santo, makabaton ta og kasiguruhan. Ang tubag, makabaton o tagkasiguruhan. Sa unsang pagi, tungod kay ang Espiritu Santo, mo ka na empatik sa Dios diya sa tao, ilhanan, nga luwason o tubson ka sa Dios magkinaunsa man, ang dagan sa kalibutan. On sa pruiba ni Ana, Brad Rome. Ang pruiba ni Ana, Brad, makarayo atong basahaw ni Nisa, Episyo, sa iyong Kapitulo 4, Versikulo 30. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni Kinsa, gitimbrian kamu alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, ang Espiritu Santo di ay patik sa patik ngadto sa tao, ilhanan nga tubson sa Dios ang mga tao. Sa Biblia ang Katoliko, Brad Israel, pabor mo na ang Biblia yun sa man pagpahayag ng katubsanan diya sa Espiritu Santo. Itawag na siya, Brand Makarayo patik nga mau garantiya nga luwason kita, utubson kita sa Diyos, Brand Makarayo. Sa to pa ang pagtubos, mao ang pagluwas. Oh. Pinaagi sa, patik sa Espiritu, Espiritu Santo. Niyang Niya ang proiba na Brad Macarayo, nga sitas nga gibasan ni Brad Rumi. panang Biblia nga akong pagkabasa hon. ang ng Biblia sa, Bibliya sa Katoliko. Biblia ang Katoliko, Brand Makarayo. Niya atong basahon o ayaw ninyo pagsubo ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mo ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga mabutang adlaw pagaluwason kamo sa Dios. Busa nanginahanglan ang taong manluluwas pag abot niya anang dakong kasakitan. Ang tingwa sa Dios maluwas ang tanang mga tawo mahibalo sa kamatuoran. Unsa kamatuoran? Kamatuoran nga mo Espiritu Santo og sa kaluwasan nga nasig Santo. Paningkamutan lang gyud sa tawo nga nakapangalagan ka naaka sa timbre sa Espiritu Santo. O, oh, sa on taman, na ang nigawas nga tanawa gani, sa pagpahayag lang gani, katong pagsaad ni Kristo nga madawatan sa ng Espiritu Santo, baumon to'y pagbautismo niya. Sa iyang mga nga to siya matinunan sa bautismo sa Espiritu Santo. Kung nadawat sa mga tinunan, Daan na na po'y kipahayag nga Kristo, nga ipadala ang Santo, ngaman luluwas. Si ka, ngadili, si Diaz, Espiritu Santo nga manluluwas si kinsamang ka nga dili mo sulod sa kaluwasan diya sa Espiritu Santo nga nagkahiusa man ang amahan. kinsay nagpadala ang amahan. kinsay nagpadala si Kristo kinsay nagsaad si Kristo ang pangutana si kinsamang ta para karamong mong dili mi makasupa kana ayo na nara na, bala naman og diha na lang mo discuss ang tawa mi supa kana basa yo pero kanang gisunod ninyo Ah, inyong gila divine master Thomas yung senior maunay dili na mo gadawaton. Ang sao taman man pasagdi. Ha? Pasagdi lang ngano? Moabot ra man unya ta sa katapusan. Dia araw niya nato makita. Og mab, mabutangan og tulpok pud ang inyong pagtuog pagdahom. Nga ang among gila nga magtutudlo dili tinuod. Pero sa pagkakaron puros pa nagpadulong patas unahan. Pero kung pananglitan karon mau ni tinuod magunsa ka ka sa imong kaugalingon. Muna yung panulti walay pagmahay nga maguna, walay pagbasol nga maguna. Huna-huna, abaya, ang wala mudawat sa atong Ginoso Kristo, di pala umang pagilansang ang atong Ginoso Kristo sa cross. Kay dili, para kanila dili, tinuod nga Dios si Kristo. Pero pag-abot, ang ilang gilutos o ang ilang gilansang sa cross, matuod ni Diyos. Muna yung giingon ako, sinabta na ilang ta sa usag-usa. Saon taman, sa side na mo, Sa pagpamatos, por santo, sige lang, ang among gilang nga magtutundo divine master Thomas Luis Dio. daw aton sa tao, ug diha ta, diha sila mo insist, i-discuss nila sige lang. Dili pud sila makapugos nato, nasupako nila nga mao ni nga sistema tungod kay mao atong gituuhan. Di pud nato ipamugos sa mo dawat lang. Maura man ang atoa, ah. maura na ang side sa PBC. Mga kahigalaan o mga kaigsuunan. Naminaw sa power Radio o nagsunod sa YouTube o sa Facebook. Anara, mga kahigalaan. So din hina pabor nimo Brad Sa unsang paagi ba nga ang tao sigundahan ta pangutana. Ikaw may nagbasa nga kun unsa tong katubsanan mao kaluwasan patik sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrian, mo patikan ang tao sa Espiritu Santo. Pinaagi sa maayong balita Brad Makarayo nga nagdala sa timbres kaluwasan kung kins unsa kana mao ka, na, ka nagisaad Espiritu Santo. Niang kuriba atong basaundes nakasulat sa Episo Kapitulo 1, Versikulo 3, Sige pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod sa nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamu nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo Nubusa, matimbrihan day ang tao pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo pagpangutan-on ang mga ministros, BBC. Kamu mga ministros BBC. Kamu sa BBC kamo mga ministro sa BBC kamo may nagpamatuod bahin sa timbre sa Espiritu Santo magkapamatuod ba mo sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan ba diba, sa na matimbrihan ka alang sa uh, maayong balita alang sa kaluwasan pag mutuo ka pag budawat ka natimbrihan ka nga ang gitimbri maong gisaad nga Espiritu Santo unsang matanga sa maayong balita kun ta sa Biblia Brad Lloyd wali ka na Espiritu Santo Brad Makarayo ani ang proyeba basahon nato ang unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingan ka sa pagpahayag o lagi gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi dili kaninyo nga naglalagan sila diha sa mga butang nga karong ipahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nang sa pagsudong busa sa so, mm. so, kay mm. ang katumanan ini, mao kita nga nagwali sa Espiritu Santo, pinanguluhan sa atong Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, Hinyo, mm. sa mga kaubang mga ministro, ug sa mga misyonary ug mga misyonary. Mm. Tungod kay sila po ang naa sa misyon, nagpamatuod sa atong magtutudlooban o sa pagpanambal. Hmm? Ingon ana ang sistema. Karon atong susihon, Brajige, Basig Dunay, makaingon, inana ang sistema. Kung kamuman, mao ang katumanan, sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo. Ang mga apostoles sa diha nga sila nakadawat sa Espiritu Santo, dunay ay buluhaton po dili kay sa pagwali lang. Kundi dili, bisan pa sa pag-ayo sa mga balatian. Karon ang PBC Impod na tukod 1967, naristro 1971 sa Securities and Exchange Commission. Brad nawala ba ang pagtabang sa mga dunay balatian nga nanginahanglan sa pagtambal espiritual nga pagtambal sama sa gibuhat sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. wala well, gyud kana brad makarayo ato lang nang mabasa kung kung unsay mong ni master nga nang gitukod ang pagtulon ang PBCM sa baylo sa PBCM nga ang PBCM gitukod atong 1967 mm -hmm. og na restro, atong 1971 Securities and Exchange Commission number no. 45013 hmm. ug ato nang mabasa sa page 5, sa baylo sa PBCM nga kung unsa ito mong master nga nangyang gitukod ang pagtulong ang PBCM. Una, nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang mga katayuan sa pagtukod ni kapunungan mao ang pagsangyaw sa kristuhanong ng pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo o pagkalulot, paghupay o pagkunhod sa tawahan ng kasakit, paghatag o pagtambal, medical or dental nga to sa mga nagkinahanglan o sa masakiton. Busa, ang purpose para pag ah, pag sangyaw man pag ayo sa mga balatian, sa motoo o sa gitawag o sa mga uh, ah, nangamimbro karon pinaagi sa pagwali o pinaagi sa pagpanambal inana nga sistema ah, karon atong susiyon sa nakasulat sa balang kasulatan asa ba mahimutang ang timbre sa Dios alang sa kaluwasan Brad Jan. Sa agtang gid kana Brad Makarayo. Huwag ang prueba niya na ato orang basahon diri sa pinadayag kapitulo 7 versikulo 1 tapos nga sa 3. Tapos niini -ni, nakita ko ang upat ka manulunda nga na nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta o na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga mohuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa Kamununnda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Ug sa pag pagkusog ng tingog iyang gisinggit ang upat ka mununnda nga hinatagan sa kagahom sa pag daot sa yuta ug sa dagat. Nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta ug dagat ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa uh -huh. mo nang giingon ni Bradyan nga diha mahimutang sa agtang. Pag-abot sa dakong kalaglagan o kasakitan, Brad Jisrael, kinsa lang ang mahiagom niya na. Kato lamang mga tao, Brad Makarayo, nga walay timbre sa Diyos diha silang agtang, Brad Makarayo. Niyang puriba niya natong na kasulat sa Pinadayag, Kapitulo 9, Bibusikulo 3, Lapos na natos sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta. Ukinig, yatagan, ukagahong, mahingon sa gahong sa mga tanga sa yuta. Huwag sila gipinahan nga dili pagkadagmalan ang tanaman o, sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kung dili ang mga tao lamang nga wali timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. O ang timbre sa Dios sa ilang agtang, dakog kasi uh, kun kung ang tao matimbrihan tungod kay maulang ang dili mahiagom sa pagpangdagmal din sa ibabaw sa naong sa yuta. unsang sa matangas timbre, timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Brad pag-abot sa dakong kasakitan, atong lang taon sa Biblia, ah, doon na ba'y mahibili ni Ana? Ang tubag, doon na. Pero, unsay mahitabo sa yuta, Brad Rome, ni Ana, pag-abot ni Ana, paglaglag o dakong kasakitan, unsa dayon ang mahitabo sa yuta? Doon na, gitunglo sa yuta, Brad. Oo, pag-abot sa tunglo, ang yuta, unsay mahitabo? Mahimong? Mahimong walay wala siya. Ang sa'yo proiba? Ang proiba, itong din sa Isaya, sa iyong kapitulo 24, versikulo 3, kama sa Ang yuta, paghimong nga wala isulod gayod o pagalaglagong gayod. Kay si Yuba, maoy nagsulti kinining puluma. Tungod nini, ang tunglo, maoy naglamoy sa yuta o silang na nagpuyo sa sulod niya na hingkaplagan nga sadan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog o yutay lamang ang nanghibilin. Busa, pag-abot sa tunglo nga musunog sa yuta, ang yuta mahimong walay sulod. Apektado ang mga naas dagat niya na. Isan pang mga isda. Karon atong lantaw ni kapilang tunglo nga musunog sa yuta og mahimong walay sulod Brad Lloyd. Katulo ng tunglo Brad Makarayo. Ano ang proiba basa nato ang unang hubad sa Genesis version nga ang pinadaya ginatawag og o og Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta karon sa bugna kapitulo 11 bersikulo Mingagi nang ang ikaduwa nga tunglo, ani akaraw nang ikatulong nga tunglo, maubot sa madali. Busa sa ikatulong tunglo di ay ang sunog sa yuta. Ikapil, ah, uh, unsa ba ning tunglo nga ikatulong ang sunog sa yuta, Brad mao Mukha ang kakusog sa gubat, Brad Makarayog. Ato ang basahon sa Isaiah, Kapitulo 42, versikulo 25. Tungod ni ini, yang gububo -bu sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko o ang kakusog sa gubat o gini na kapasilaog. Kaniya siya iyang maglibot apan siya wala masayod ni ini o naka Sunog kini kini apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, ikatulong gubat di ay. Nahitabo na ang unang gubat, 1914. Nahitabo na ikatulong gubat, 1940. Paingos, 1944, 45. Karon, ang kasiguruhan sa tao ni Ana magbuhat. Kas pagkamatarong, pag-abot sa si ikatulong gubat sa kalibutan, nga paningkamutan, sa dili pa ikatulung gubat sa kalibutan, nga naakat sa timbris. Si Ipursanto, nangalagad ka. o nag-ampo ka diha sa Espiritu Santo. Kanara ang atong nabasa sa Biblia. Ingon e ni Ana, karon atong tanahon sa balaang kasulatan, Bradyan, may tabo man ang gutom kayang kalibutan mahimumang mang walay sulod, may tabo man ang kamatay o gubat. Sa unsang paagi nga ang tao maluwas? Bradyan. Sa kagahom Gitsespada, Brad Makarayo. Mm -hmm. Ug ang proiba niya nato rang basahon diri sa Hob, Kapitulo 5, bersikulo sa ating gutom, magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. O, oh. busa, matod pa ni Brad diha sa kagahom sa espada luwason, ah. maluwas ang tao, pinaagi sa kagahom sa espada panahon sa gutom, og ug kamatay, og gubat. Brad Israel, last nga sitas ang ipangutana kunimo og imong basahon, isip tubag sa akong pangutana unsa baning gitawag og espada nga sa kagahom ni ini maluwas ang tao. og kinsasab sab ang maghatag ni ini gitawag og espada nga sa kagahom ni ini maluwas ang tao. pangutana literal bang ispada ang gipasabot brad israel dili brad makarayo unsa man diay ay espada nga pinaagi sa kagahom sa si espada maluwas ang tao? Mau kana ang pulong sa Dios karon kon ang pulong man sa Dios mao ang gitawag ispada nga pinaagi niya maluwas ang tao. pag abot sa katulong gubat sa kalibutan kinsa ang mutudlo ni ana brad israel walay lain brad makarayo walay ko kaulaw brad makarayo mao kining espiritu santo brad makarayo ni mm -hmm. atong pamatod, Andres, ang sa pulong sa Dios sa episo kapitulo 6 bersikulo 17 gingon o gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa mga kaway. No, ang pulong di ay sa Dios, maong pakasamag espada nga pinaagi sa kagahom sa pulong sa Dios, nga gipakasamag espada nang muhatag ni ana mo Espiritu Santo maluwas ang tao. Pag-abot sa magkinaunsa man ang kalibutan, kananda kong kasakitan, ikatulong gubat sa kalibutan. Ingon, e anak, ka-importante ang pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Mga kay Galanog, mga kay Sonan, daghan pa man ang atong pagatunan. Wala na may oras. Sa na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Senior, og sa na sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kami magapang hinaot na sa dilipamahitaboy katulong gubat sa kalibutan, makahukom kamo mga magpasakop na sa PBCM. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, ibang hilista brother Hermogenes Macarayo gobano sa akong kauban ng mga ministro kini usab si brother Jiggy Makarayo. ug kini si brother Lloyd Badera ug kini usab si brother Robert John Matura Impidad kini si brother Romira makamus kini usab si brother Makarayo Macarayo kami mingon sa samang ng istasyon dagang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan